Dalaygo na to ang Diyos nining taknaa sa kabuntagon. Siya atong gi ila karong buntaga mga maghatag o gahom sa kaalam sa paglitok o ingonan sa pagpamalandong nining buntaga alang sa paghatag o kadasig sa matag usa. Mayong buntag Toledo, mayong buntag Pilipinas o mayong buntag tibuok kalibutan. Nining taknaa ani na sab kita mga kapaglaom. Ako si kapaglaom naning mao na say magkay kauban kaninyo karong buntaga alang sa ato nga pagtuon o ako ko kamong gi auhag gidapit alang sa paminaw o ingon man sa pagtan-aw sa ato karon nga live usab nga programa sa pagpamalandong atong gamiton mga kapaglaom ang ato nga panahon karong buntaga alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios tungod kay ang tibok adlaw nato nga pagbuhat karong adlaw atong unahon pagtagad ang atong obligasyon ngadto sa Ginoo sa kalanon nga espirituhanon matag adlaw aron doon na kita'y kasiguruan sa pagkarelasyon ngadto sa Ginoo sa matag panahon. Usa nining taknaa kung usab nga gipangumusta ang ato nga mga kaigsunan, ang ato nga mga kapaglaom sa mga membro sa iglesia labi na gyud dinhi sa sakop sa Western Cebu South nga gipanguluhan ni Pastor Efren Ortiga ang atong mga kaigsunan o mga kapaglaom sa distrito gikan sa mga iglesia sa Aloginsan na sila si Brother Joshua ang nangulo diya, Brother Efren sa Tutay diya sa Pinamungahan, si Ma'am Ruby o kaban pa nga mga Undalok family o ingon man ang uban Miralias family atong pangustahon sila maayong buntag kaninyong tanan ingon man usab diha sa Lamak diha sa Anupog mga Kabanti o Villlasorda family maayong buntag kaninyo diha kauban sa tanan nga mga membro maayong sab nga buntag diha sa Sagay si Brother Ronnie kauban sa iyang kabataan o iyang pamilya maayong buntag kaninyo diha o ingon man sab diha sa Mohon Brother Alan Baterna o si Sister Francisca maayong buntag sa tanan nga mga membro ingon man usab diha sa dinhi sa Luray maayong buntag sa tanang membro dinhi sa Luray nga niya mahimutang ang atong istasyon Brother Ray Rodriguez ang nangulo dinhi o ingon man sa tanan ng mga membro usad pangustahon ang mga membro nato o mga kaigsunan nato mga kapaglaom nato diha sa Sangi Church ang atong mga pangulo diha Sir Gates Mahinay si Brother Gerson Miao Brother Rico Brother June Tagalogon o uban pa nato nga mga elders o ingon man usab ang atong mga membro ato sab nga pangumustahon ang atong mga kaigsunan mga kapaglaom nato diha sa Cantabaco Brother Pritos o ingon man si Brother Roy nga may nangulo diha uban pa sa ato nga mga uban nga mga elders Sister Geraldine o ingon man usab ang ato diha sa Lutupan Brother Carding Carbilido Sister Gloria o uban pa nato mga elders diha o mga membro dinisad sa Kasoy Brother Kirk Sir Kirk o ingon man mga Basalo family uban pa nato nga mga membro diha mga Balataria family maayong buntag kaninyo ingon man usab ang ato nga mga kaigsunan dinhi sa Dumlog mga Rosalita family uban pa nga ato mga Bacos family maayong buntag kaninyong tanan mga kapaglaom diha ato sa pangumustahon ang atong kaigsunan mga membro nato diha sa Iglesia San Claudio nga nako diha na membro mga Nadila family Rosalita family
Provida, Biliana family, uban pa na to nga mga kaigsunan, mga kapaglaom diya. Labi na akong pamilya usab, din ako kalimtan, sister na din, akong sawa, ug ingon man ako mga anak, apo karumutaga. Ug ingon man sa mga ato sad nga mga kaigsunan diha sa norte nga bahin sa sa Western Cebu North, gikan sa iglesia sa Taboylan, padulong nga rin sa iglesia sa Asturias, Palamban, Dias Buanoy, labi na Dias Buanoy, si Sir Eli Carmilotes. Maing bunta kaninyo liha din ako matagsitak sa inyong mga pangalan. Okay, ato sad nga pangmustahon ang ato nga mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga kapaglaom diha sa isla sa Negros, gikan sa occidental nga bahin ug nga sa oriental nga bahin sa Negros. Akong pangustahon ang akong amigo si Brother Solomon Rosalita nga nakaroon sa iyang panimalayang naminaw. Labi na sab akong kumustahon ang akong amigo nga si Pastor Landring Caballero nga nasa Pansil, kauban sa iyang pamilya, Sister Narda o uban pa. Mga kabusas pamilya diya, maayong buntag. Akong gipangmusta ang sa kinasing-kasing kayo ninyong kaimtan. Kaninyong tanan karon mga kapaglaom kung asa man kamo, atong andamon ang atong kaugalingon alang sa pagpamalandong nining buntaga. Ang atong kitex mga nining kabuntagon mga kapaglaom makita dinhi sa Salmo 139:23 o 24. Nagkanayon dinhi mga kapaglaom, susiha ko o Dios og hibalui ang akong kasing-kasing. Sulay ako og hibalui ang akong mga hunahuna. Og tanawa kanako aduna bay dalan sa pagkadautan. Og mandoy ako sa dalan nga walay katapusan. Magampot ta mga kapaglaom alang sa atong opening prayer. Ginoong Dios, samahan nga balaan makagagawon sa tanan. Among gi hatag ang pagpasidungog o pagdaig diha kanimo. Og naghangyo kami nga karong buntaga imong tagaan og kalantip ang among mga unahuna. Tagaan sa nimong pagsabot ang mga naminaw karong adlaw sa programas pamalandong. Panalangin ni kaming tanan kauban sa mga kapaglaom sa bisan asa nga dapit sa tibuok kalibutan. Amok gining gipangayo amahan, diha kanimo og pasaylo kami sa mga kasalanan. Amok kini gipangayo pinagi sa ngalan sa gahom ni Jesus Christ nga among manluluwas. Amen. Okay, magpaminaw sa ta mga kapaglaom og matahong nga awit sa dili pa ta mo padayon sa tong pagtuon. Langit no
Ato sang tanahon mga kapaglaom, ang atong mga viewers karon. Atong kinsa ni sila karon nga ato pangumustahon sila. Aniya dinhi si kinsa ni Divin Alihenyo. Maing buntag nimo diha kapaglaom, aniya sa si Dalaygon ang Dios matahom nga kabuntagon. Good morning kanimo mga kapaglaom. Aniya dinhi si Pastor Ron nasa kuan tuanan ni Bohol. May pag-ingat diha pastor, maing buntag kanimo diha. Inaot pang magbalambon ka sa imong assignment karon diha. Aniya po dinhi si Carmelita Cabo, maing buntag kanimo igsoon. Aniya dinhi si Nards Saling Rosalita nga tuanan naman ni sa US, maing buntag kaninyo, amping mo diha sa inyong pagkabutang, maing buntag kaninyo diha o sarong orasa diha ninyo diha. Okay, kaninyong tanan na lang mga kapaglaom sa nagtanaw karon, maayong buntag o salamat sa inyong pagsuporta. Kaya anita sa atong pagtuon karon buntag mga kapaglaom, ang atong topic ingon dinhi si Kristo sa bug-os nga una-una. Okay, mao ni ang ato karong matahom kayo nga topic, si Kristo sa bug-os nga hunahuna. Okay, atong tamdan ang hunahuna ni Kristo tungod kay sa atong kaugalingon mga kapaglaom, ang Biblia matud pa dinhi sa atong gibasa ganiha, susiha ako o Dios og hibalui ang akong kasing-kasing, sulay ako o gibalui ang akong mga hunahuna. Ug tanawa kung kanako aduna bay dalan sa pagkadautan. Og mandui ako sa dalan nga walay katapusan. Sa kini kapag tuaw ni Haring David nga nanghangyo sa Dios tungod kay nasayod siya nga ang hunahuna sa tao walay ang kahimtang sa tao walay kasiguruan. Matud pa dinhi sa Jeremias, atong mabasa sa Jeremias 17:9, nagingon ni kinsay makasusi kanako o kinsay makasusi niini tungod kay ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang, ilibihan ang pagkadautan. Kinsa may makasusi niini? Mao ni nga atong teksto karon nga kitext na to nga naghangyo si David nga susihon ang iyang kasing-kasing. Matud pa dinhi mga kapaglaom, doon na pay dugang dinhi nga atong may buluan kabahin sa kahimtang sa tao. Matud pa diya sa Salmo 51:5, ingon dinhi nga aniya karon ako natawo sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong hinahan. So mao na atong kahimtang dinhi sa yuta mga kapaglaom. Unya matud pa dinhi sa Efesio 4:18 sad nga ang atong pagpanabot gingit-ngitan. Matud pa dinhi nga ang ilang pagpanabot gingit-ngitan, sila nahimulog gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa kaburong nga naa kanila, gumikan sa katig-as sa ilang kasing-kasing. So mao ni ang atong kahimtang mga kapaglaom dinhi sa yuta, no dinhi sa atong kahimtang karon nga tawhanon. Unya diha sa episodo 1, gihinganlan kita og patay sa espirituhanon. Sa gingon dinhi nga og kamo iyang gibuhi sa mga patay pakamo tungod sa mga kalapasan o sa mga kasalanan. Mao ni ka ang kining kahimtang sa tao mga kapaglaom. Unya ang pangutana kung makahimo ba pag-usab ang tao sa iyang kahimtang. Mani ang nindot kay nga pangutana karong buntaga mga kapaglaom, duyog sa ato karon nga pagatun-an nga pamalandong ng buntaga. Makahimo ba ang tao sa pag-usab sa iyang kahimtang? Sa inyo kang paminaw o sa inyong pangunahuna mga kapaglaom, makausab ba ang tao sa iyang kahimtang? Sumala dinhi sa Jeremias 13:23, ingon dinhi nga makailis ba ang ituhanon sa kaitom sa iyang panit? Kung makailis ba ang lipardo sa iyang mga kabang?
nan makabuhat ba usab kamo og maayo nga naanad sa pagbuhat sa daotan. So sa illustration o sa ehemplo nga gihatag sa Dios mga kapaglaom, dili mahimo sa katao ang pag-usab sa iyang kahimtang, no? Tungod kay imposible kayo nga ang iyang gihimo diring ehemplo nga kinsabay makausab sa kaitom sa panit sa Ethiopianon. Kung nakakita mo og taga Ethiopia mga kapaglaom, grabe kini sila kaitom. Itom pa ni sila sa kining mga itom nga African, no? Mga African labaw ni sila kaitom. Mura ni silang naligo og kanang asiti bitaw nga use oil. Nga kanang putig yung itom, murag alkitran ba? Murag naligo ni alkitran. Mao ni mga panit ni mga Itipanon. Nya matutpag yun nga gihatag og panigingnan, makailis ba ang kabang sa lipardo? Di gyud mailisan ang pagkakabang sa lipardo mga paglaom, no? Nya ang mao ni giingon nga makabuhat ba usab kamo ug maayo nga naanad sa pagbuhat og daotan. So mao ni ang atong dugukan karon sa atong pagtuon mga kapaglaom, nga atong tagaan o pamalandong karong buntaga ang atong pagtuon, atong kuhaan og kining lakpit nga pagtuon kining sinulat ni Miss White dinhi sa kalibro nato nga gigamit karong taknaa ang atong tinuig nga devotional book. Kay mao ni nga ingon dinhi nga kon ang mga hunahuna wala diha sa husto nga paggamit, dili makalambo ang relihiyon diha sa kalag. So di nato ni kalimtan mga kapaglaom ning passage nga giingon ni Mrs. White, kung ang ato kunahuna wala diha sa maayo o gusto nga paggamit, dili malambo ang atong relihiyon. Sa lakton nga pagkasulti, ang atong relihiyon mga kapaglaom sangan lang, dili maila mga kapaglaom kung ang atong hunahuna dili magiyahan, no? Ang hunahuna nato kung dili husto ang paggamit. Kay daghan mang mutungas atong hunahuna mga kapaglaom, magalabi ang mga hunahuna nga kalibutanon, mga kahilayan unsa pa diha nga mga musantop sa atong hunahuna, unya madala tanin ni ato magamit, dili magkasagol mga kapaglaom ang hunahuna nga kalibutanon ug ang hunahuna nga espirituhanon. Mao ni angay nato nga hinumduman niya ang hunahuna kinahanglan palihukon uban sa sagrado nga walay katapusan nga mga butang. So mao gyud ang ato nga goal mga kapaglaom, nga ang ato nga hunahuna kinahanglan kanunay nga naa sa sagrado nga panghunahuna, no? Naa sa butang kanunay sa langit nun nga kaalam. Kay mao ni atong tun-an, mao ni atong gitun-an karong buntaga. Kay matud pa dinhi ato aron masabtan sa husto kining butanga, atong hinumduman nga ang atong mga kasing-kasing sa kinayahan dili mataro. So mao ni atong gibasa ganiha. So gipamatuod ni Mrs. White nga ang atong kasing-kasing sa kinaiya dili matarong. Okay, mao ni nga og dili mahimo pinagi sa atong kaugalingon nga pagsubay sa husto nga dalan. So kay duna na gini ang atong kuan mga kapaglaom, ang atong hunahuna gigamhan na sa kaaway nga na bisan sa atong panghunahuna basta niya kita nining kalibutan unya ang atong lawas nun nga kahimtang ni anata dinhi. So lisod kayo mga kapaglaom pag-usab nining kinaiya tungod kay kining kinaiya nga langit nun, so kuhi kini sa kinabuhi o lawas mga hunahuna nga kining yutan-on. So pinaagi lamang sa grasya sa Dios, maningingon din ni Miss White, pinaagi lamang sa grasya sa Dios uban sa labing matinud-anon nga paningkamot sa atong bahin. Dunay contribution ang kuan mga kaigsunan. Dili gihimo sa Dios ang tao nga sama sa robot nga pasunod-sunod lang ta, no?
Kung tuyo man na sa Ginoo nga ang kahimtang nato usbon mga kapaglaom, so dunay contribution ang tao. Mahinungdanon nga dunay paningkamot sa atong bahin nga atong babatunan ang kadaugan. No, mo ni ang ato nga adlaw-adlaw mga kapaglaom nga atong giaway ang atong kaugalingon. Kining atong kaugalingon mao ni atong numero 1 nga kaaway nga say madaog kita tungod sa atong desire nga pansan kining madaogon pod apan atong daogon mga kapaglaom adlaw-adlaw kining away sa hunahuna. Okay, matod pa dinhi kinanglan ang pagpanabot ug ang kasing-kasing matugyan ngadto sa paglagad sa Dios. So mani gyud ang atong tinguhaon mga kapaglaom sa tanang panahon, ang atong kasing-kasing kinahanglan kuno alagad o matugyan ang ngadto sa paglagad sa Dios. Siya nga adunay pag-angkon kanato sa tanan nga naa niini. Okay, mao ni ang atong tinguha mga kapaglaom nga ang Dios iya kitang angkon. Dili sa tuyo nga mura tag robot mga kapaglaom. Sa ako nang gikasulti ganiha nga doon na tayo contribution, doon na tayo pagtugyan kinasing-kasing atong pagtugyan ngadto sa Dios pinaagi sa pagpangayo sa tabang matud ni sa grasya sa Dios uban sa labing matinud-anog paningkamot sa atong bahin, no? Mani nga di na to kalimtan mga kapaglaom. Inga pa dinhi diutay ra ang nagtuo nga ang pagkatao na lunod sa hilibihan kaubos. Daghan ang tupanin diutay ra ang tao, diutay ra ang nagtuo nga ang pagkatao nalunod sa hilibihan kaubos. Kinsa may nagtuo mga kapaglaom nga hingpit kita nga naa sa taas nga kahimtang sa level sa mga espirituhanon nga kahimtang sa atong kinabuhi, no, gideklarar na dinhi mga kaigsunan nga hilibihan kaubos o mas masinopakon gayod sa Dios. Tiyan mo na ang atong kahimtang masinupakon sa Dios. Kung ang hunahuna dili mailalom sa impluensya sa Espiritu sa Dios, muhulma kini ni Satanas sumala sa iyang gusto. Pero dili peligro ni mga kapaglaom. Ya kinahanglan bantayan tani nga kining suhito nga giingon ni Mrs. White. Kung ang hunahuna dili mailalom sa impluensya sa Espiritu sa Dios, ang muhulma ni si Satanas mga kaigsunan sumala sa iyang gusto. Okay, mao ni nga ang atong hunahuna magsiunan nun wala na, ang atong hunahuna sa atong paghunahuna nga naa kita sa pagsunod sa Dios kan wala din nato may baloy nga gihulma na di ay ni Satanas ngadto sa iyang gusto sa katarungan nga ang atong hunahuna wala maimpluwensya diha sa Espiritu Santo. Ang gahom sa pagpangatarungan nga iyang gamhan himuon niya nga unod-non. Mao ni nga ang atong kinabuhi mga kaigsunan kanunay lang nga unod-non, no? Tungod kay nga naman layo kita sa hunahuna sa espirituhanon. So ang mga butang nga espirituhanon ato ra na ma-acquire mga kaigsunan gikan sa langit, gikan sa Dios, gikan kang kinabuhi ni Hesus nga atong gikopya ang iyang kinabuhi, iyang padig-ingnan dinhi sa yuta. Pinagis tong pagtuo, pinasay tabang sa Dios, nagi sa gahom sa Espiritu Santo nga maimpluwensyahan ang atong hunahuna mga kapaglaom. Supak siya sa Dios iyang pamaagi, mao ni ang kinaiya ni Satanas nga iyang hulmahon nga ni sa kinaisa tao nga supak siya sa iyang pamaagi sa pagpanabot sa kagustuhan o dili kagustuhan. Okay. Mora o musugot kag sa dili, mao gina ang iyang paagi o mao gina ang trabaho ni Satanas magkaisunan. Nya pugson kita, hulmahon kita niya dinhi sa hunahuna nga kalibutan
sa pagpili og mga butang og mga tinguha. Walay kalipay sa mga butang nga gihigugma o gikayonan sa Dios. Ato maning usa ni ka indication mga kapaglaom sa atong kinabuhi sa atong una-una kon wala na gaytay kalipay sa mga butang nga langitnon. Sa ato pa sigurado na mga kapaglaom nga gihulma na ta sa kaaway ang atong una-una. Ingon nga tao nga unod nun mga kapagsaw. Kundili ang kalipay sa mga butang nga iyang gidumtan, no? Mao nga ang mahitabo nga ang atong kalipay ang gidumtan sa Dios mao na atong gihangok nga mao atong kalipay mga kapaglaw. So nining takna atong padayon na ingon dinhi kon magpuyo si Kristo sa kasing-kasing anaa siya sa tanan natong mga hunahuna. Ato ning hinumduman mga kapaglaom, no? Nga kung magpuyo si Kristo sa kasing-kasing anaa siya sa tanang natong hunahuna. Ang atong kinaladman nga mga hunahuna nagahunahuna ubahin kaniya. So unsay kanunay tay maghunahuna mga kapaglaom ngadto kaniya. So mao ning naanagid ang atong hunahuna. Mao ning atong hunahuna diha na sa butang nga mga langitnon. Ang iyang gugma o iyang kaputli. Okay, gugma ni Kristo o ang kaputli. Iyang punon ang tanang lawak sa hunahuna. Masintro ang atong mga pagbati bahin kang Hesus. Ang tanan natong mga paglaom o mga panabot mahiuyon kaniya. Okay, mao ni ang matahom kayo nga pamahayag karong buntaga mga kapaglaom ang pagkinabuhi sa kinabuhi nga atong gikinibuhian pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga naglantaw sa unahan sa pagsabot pagpaabot sa iyang pagpadayag maoy kinatasan nga kalipay sa kalag. Siya maoy purong-purong sa atong pagmaya. Katong nagbansay sa unahuna sa paglipay diha sa espirituhanon mga inehersisyo maoy malalin o dili mahibulong sa hilabihan nga pagkaputli o sa pagkalabaw sa himaya sa katahom sa langit. Okay, mao ni ang nindot nga mga katong nagabantay sa unahuna niya ang iyang kalipay ito sa mga espirituhanon kanunay ni siya nag-ehersisyo. Unsay may ehersisyo? Kanunay nagampo, kanunay nagtuon sa balaan nga kasulatan. Ang mga butang espirituhanon maoy kanunay nag-iral sa iyang kinabuhi. So nini buntaga mga kapaglaom, atong gipasalamatan ang Dios sa matahom kayo nga pagpamalandong nining buntaga pinaagi sa atong pagtuon sa iyang pulong o sa paghibalo usab sa kahimtang sa tao nga ang atong hunahuna kanunay mahulma diha sa kaaway dili natutugutan mga kapaglaom kundi atong tugutan nga ang Espiritu Santo mo'y maghulma sa atong kinabuhi ngadto sa mga butang langit. Ato pasalamatan ang Dios sa higayon nga gihatag kanato. Ato sa pasalamatan ang Central Visayan Conference, ang atong presidente si Pastor Charles Nogra, ang atong communication director si Pastor Lillard Arangues o ang atong station manager si Pastor Efren Ortiga o ang atong production manager si Sir Dwayne Claves. Uban sa mga pag-abag sa atong mga media missionary, ako si kapaglaom naning magaingon na lang kaninyo, dili gamay mo nga kita may kapilihan kon gawas kon kita mosulay sa pagpuno. So ubani ko ninyo mga kapaglaom alang sa atong closing prayer. Ginoong Dios, samahan nga balaan makagagam sa tanan. Gikalipay na mo ang kabuntagon, gikalipay na mo ang pagtuon, gikalipay na mo ang mga pulong nga nalitok sa among mga ngabil o nadungog na mo ang imong mga pulong irong buntaga. Panalangin ni Ginoo kining tanan o makahatag kini og kadasig, kalipay o maayong hunahuna sa pagkinabuhi namo ining yuta. Tabangi kami amahan labi na sa among mga tagstag sa mga kaluyahon. Amon tag madaog Ginoo ang
butang ang among kinabuhi nga sobrang nga kalibutanon amo tang usab ngadto sa butang nga langit nun. Pasayloa kami sa among kasalanan amo kini gipangayo karon ahan sa ngalan gahom ni Jesus. Amen. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Ginoong Kristo mubalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Something makes me want to whistle, something makes me want to smile, and something keeps my toes a-tapping and I'm singing all the while. Something makes me very happy, something makes me feel like Santa Claus.